Hello guys! Welcome back to our channel. So guys, mga marites na buta ron ha. Dili lang ta pirmi nga mga show karon marites na buta. So, ang atong isgutan ron kabahin sa mga maestra. Kay sagad ron sa mga maestra ng sikat tungod sa ilang gigamit nga mag live sila diya mismo sa eskwelahan. Gikan sa elementary hangtod sa high school. Di ba? So kani mga maestra diya guys, sagaran na niya akong nakitaan mga public mo ni akong gikuanan ron guys nga ang ilang imbis nga motudlo sila sa mga estudyante labi na sa mga bata nga maningkamot og tuon ang eskwela, dili kayo mag-open sa social media para makakuha sa gileksyon sa ilang gituonan. So unsa may ilang gibuhat? Sila na hinuon ang sundon aning mga bata ron. Grabe. Kani po mga maestra, ambi kay ni sikat ang usa, suwaygon pud sa uban. Kani sila no, mayroon pang pakungon. Mayroon jud bitaw pang pakungon guys. Nauna ha, maestra sila. Isweldoan sila sa gobyerno para lang nga magayran, matudluan, matan-aw nila ang bata aron makatuon. Pero unsa may lang gibuhat? Tingala ko nila, sige sila kada tudlo nila sa mga bata silang ka-live. Nya, sa tanaw ninyo, kamong mga viewers, kung sa may tanaw ninyo, concentrate pa ka na sila sa ilang leksyon, diya sa sa mga bata. May kamoy pangutan-on, ma-concentrate sila. Kabalo mo kung sa ilang gibuhat. Dako na sila sweldo. Pero ila pang gidula-dulaan. Ang ni mga maestro, mga maestra guys, no? Ang tango ni sila guys. Dapat tagaan lang sanction. Kaya ano, makaamong sa mga bata nga maninuod og tag-eskwela. Pero ang utok, sige man na mag-open sa social media. Kami nag-crush nila ang maestra. Sige na lang open. Kana kamo unta mga maestra no, dili unta mo maging kay gobyerno ang sweldo ninyo. Dapat tudluan ninyo dapat tutukan ninyo ang mga bata. Nya ikaw pud ma'am no, ikaw nga bag-o nga nisikat ron sa kanang live ka kabahin ana mga cheating nga to kabahin ni Losada o kinsa pa tong usa. Ikaw no, suga nimo mapakaulaw eh. Grabe nimo Bisaya man unta kadako. Pero ang imong pag-Bisaya gigamit nimo sa pagka-Bisaya gyud. Proud unta ko nimo kay Bisaya ka, pareha ta. Pero sa imong gibuhat, imong gidawon ang mga Bisaya. Kabalo ba ikaw ma'am no? Di ka kabalo mo sabot sa mga estudyante. Nga naningkamot gyapon na sila. Naningkamot gyapon na sila nga mo pasar. Isip po sila estudyante. Kabalo bisan pag musaon pag istorya ma'am. Sayop jud ka. Imong ipakalawan ng mga kanang duha ka buok estudyante, imong ipakaulawan. Nya, kanang imong gitudlo ron. Inigabot sa trabaho. Back to zero itaho na ma'am oy. Back to zero gyud ni tanan.
basta panarbaho na di na madala, dapat ikaw ni sabot ang tagas mga estudyante, di nimo pakaulawan. So ako ni kasturya ni mga maestra, unungan ninyo ng live mo sa eskwelahan, tutukin ninyo ang estudyante, gayrin ninyo sa insakto para makat-on sila tanan. Unungan na ninyo, ay mo sige pasikat kay kanang inyong giingana mo, pasikat mo, mura mamudi kontento sa inyong sweldo. Nahimo gani maestra, ni kuan gani saludo gani ninyo kay maestra mo, ingana inyong gibuhat, baya mo. So guys, ini ako guys, comment kuan naman guys, ako manamoy ka comment sa ubos kung sayop man gani ko, comment ninyo sa ubos ya, masakto mo gani ko pwede niya mo comment niya, palig lang ko like and share ani nga video lah nya, dagan sa mga makamatabang nga estudyante na dili gyud maayo isip sa estudyante nga masig tan-aw sa social media, kay para makakonsentrate sila sa ilang ipangtun-an o maka-answer po sila, di na lang mag-cheating. So bye guys, see you in my next vlog. Thank you.